Himog na kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kundili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mga duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarbuhong idalit kaninyo sa RMN Drama, kining sugilanon, Laila Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Ano ba naglibat ko? Dili ko tao? Unsa magad? Duha ko sa imong tanaw? Isunto ko nimo! Nawgawa, oy. Usa ra man bukas ako tanaw, maong bullseye. Hoy, Laila! Laya si Libaya, oy! O gano'n palayason man ko nimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad! Venus ginamos! Amo ning bay! Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa saka-prinsisa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. Sa miyaging yugto ni Sugilanon nato na seran, gikatawa lang ni Laila ang gisulti ni Luisito nga siya ang binlan sa katigayunan ini. Mao nga magminyo siya aron dunay bana nga motabang og palambo sa katigayunan. Apan, puguso kay si Luisito nga misulti ni Laila nga mangita gid siya bana. Mao nga nagpatabang na kini kang digoy. Apan, nagpada siya dapit nga way makabati nila. Walang sila'y kalibutan nga sa karsada nga ilang gihunungan, nalantawan sila ni Rickson nga mihunong sa layo. Karon manghigala, niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat. Kinahanglan nga ako yung mapili sa mahimin ako mabana, Sir Diggs. Muna mag-audition na lang kita. Unya lagi kung mag-audition ta. Naakay mga sawa nimo. Tuosam no? Libat gud ko. Mao gid. Gawas lang tingali ko niya po, Kwan. Iapila to sa paybaw nga ikaw, milyonarya ka. Ay, dili na mahimo, Sir Diggs. Kinahanglan nga mga asawa gud ang lalaki nako. Kinagagusto siya nako. Dili ka milyonarya ko. Nako. Sinako. As ka problema, ana. Ha? Kanusa man din lain na Laila. Na? Gitagaan ako niya kung sa kasimana pagpangitag ako mabana, Sir Diggs, oy. Bungot sa tigri. Bangag sa ilo. Ha? O sa kasimana? Muram ka gipapangita niya abangang bay, anak. Usa ka simana lang? Ang lagi, Sir Diggs. Sa kasimana. Laila. Sir. Murag lisod mang makita ng bana nga imong gusto anang usa ka simana. Uy, Sa? murag gidangat ani ron. Unsa man ato pagpanikop og bana nimo taon ani? Kini, Sir Diggs. Di mo sa ko ganaw magbinyo ba? Gos pa? Daog-daog na kus kumabana, oy. Pag-una-una, Sir Diggs. Ayaw na. Mag-una-una ta kung noon sa ibuhato na ni. Sige. Pero ako ba, matigil mag-audition na lang lagi tagbabano na ako. Parehas na ako, good. Imo ko gibangita. Kada bang aron ako ikapakita ni Papa nga, akong bana ba? Ako na balang ka, no? Ha? Ay, ana, Sir Diggs, oy, layuros tinukod. Ikaw ba? Ay, si Jukjok na, Sir Diggs.
Naon sa man. Lisod-lisurun tama. Hoy, unay! Sige. Alala, sige, mag-audisyon ta. Ha? Pero, ato unang hunaw-naon kung saan na to sa pagpahigayon sa pagkahimuon nga audisyon. Pero, Sir Diggs, kana bang pangilad naman sa niya atong buhaton, no? Oo! Mangilad lagi? Parihas good sa akong pag-audisyon mo. Uy, di naman ko ganahang mangilad, Sir Diggs. Ilaron ko ba kung kaugalingon, no? Ha? Ayun lang, Sir Diggs, uy. Ay, napangilad. Ay, ilari mo kaugalingon. O niya, kung dili ka mangilad, saman, makakita dahil kag pamanhunon. Murag to nagyoy, sikreto si Inoy Digoy ug Layla Libata. Mupaduol ko gamay sa ilang himutangan. Pero nga nang naamsad sila hunong anang hawan kayo? Diligid ko makapaduol ug maayo ani nila. No? Wa nagila ipaagi. Haskang hasulan na nun ni Sir Diggs, uy. Pag-una-una din na ipaagi, Sir Diggs. Anila ko din Umuhaw na diya. Murag maklaro na gamay ang ilang tingog. Ikaw ba, Sir Musingit? Manjog ka, uy. Pamati. Mao na niya itong buhaton. Mangita tag mabana ni mo. Ha? Unsa? Kana na lang yun? Gusto ko nabati. Ana lang yun. Pero, asa maligi kong mangitag ako mabanda, Sir Diggs? Mangitag ba na sila ila? Mao na gila. Aron doon na kay katambayayon sa pagpantagan sa negosyo sa imong amahan. Ha? O sa ko'y mangitag mabanan nimo. Sakpa na mong duha. Ikaw di mangitag. Doon lang yun ang utang plano, ha? Basta doon ay maniit. May akong ingnan. Pabayan ako din, ha? Sir Diggs, uy. Pero, Sir Diggs, si muna-una, asa man sa kang mangitag akong mabana? Kuan. Mahimong sa merkado Ha? Ha? o sa buwangan. Uy! Abis na nasa. Tapa, uy! Dili ka ko... di ko kauyo na, Sir Diggs, uy. Basig, di ko ka uyos naong. Usaw na lang ko, di ko ganahan. Idi patay ko. Ang mabili, giday ka. Angang! Libat pa ko? Una-unaan na lang ang katigayunan nga maangko nimo. Ang imuuna tumabana nimo, kanang bayot. Usa? Bayot? Bayot? Aron dili ka ganahan, dili ka gyud kahilabtan. Usa? Unya, kung bayot atong pilion, dili ka magduda si Papa sa atutumungan na? Piliyon sa nato kanang bayot nga murag lalaki kang naong ba? Ah, Kanang budlot kang simud ba? uy, kalain po na, uy. Kanang dili gyud kadudahan nga bayot ba? Pero pag bangason. Bangason. O bangason. Bilis nga gilong. Bati asad anad, Sir Diggs, uy. Kalain po. May man na. Pepa, uy. May nang lis nga gilong kay makatabang nagkuhag amog. Grabe naman sad, uy. Yun ba na kung tayo ng malis kag bilong. Pero, uy, usaw mo ni mo pa sa pagpasabot, ana. Kuhan lang, Inday. Maminaw. Ako lang ingnon nga imo lang siyang sulduhan sa iyang pagkabana. Di ba, Mayon? Ha? Gawas pa, dili na nimo sa kay gihataga na magkag-usa ka semana sa imong amahan sa pagpangitag bana. Pero, ikaw ba, Sir Diggs, unahon na ako nung maayo? Nga nung dinalian sa kain ni Sir Diggs, no? Na. Mo na. Si Sir Luisito ra gyud ang makatubag nimo niya nga nganong ingon anak kadali kung nganong gidali-dali kaniyang paminyo. Karon kang libata ka. Kung sabo day nimo sa imong kabuang sinudigoy, ha? Patay ka na ako. Aw, sorry na lang, Digoy. Naamang kalaban sa kong kontra. Aw, maangin yun ka. Kinahan lang, ako ang unang makapaulik sa bahay. Bukingon ko ning duha. Kinahanglan nga wa kay sultihan bahin ini ha. Ay, Sir Diggs, uy. Wala, di ko lang isultihan. Maupitaw nga sa layo, di ko nag-isulti nimo. Kay, di ko ganahan na makabati. Milabad na mo guna akong, Sir Diggs, uy. Lisod ang imong kahimtang oy. Nga wa ka kasuway og uyab. Ang pulos man ako kontra mga lalaki sa amo. Labi bugal-bugalan ko kay libat ko.
Napiti yun. Sige. Ako na magitagbayot nga ako masabot. Nga swilduhan aron mahimo ni mong bana. Ay, nagkabugat na muna ng sugo ni Papa Luisito, Sir Dix, uy. Muna makog malibat o samot siya ang gusto mahitabo. Na. Ayun na lang reklamo pa, Layla. Ay, makakita na lang kitag sulba na ng problema. Pero Sir Diggs, kanang pangitaay kog bayot nga dili maldita ha. Mayo kay ako ang nag-abot din sa bahay. Kinanglang may baw si Tito Luisito sa mga daotang plano nila ni Layla ug ni Digoy. May untag, wa ang nurse ni Tito sa kwarto niya. Oh, Rexon. Maayo kay na ulit ka na. Tita, niya ka sa kwarto ni Tito? So, Rickson, Tito, nakoy i-report bahay ni Layla. sige. Report na. Ug ang tinuod yun ang isulti ha. Nahibaw kag yun. Hindi ko ganahan og taong bagakon. Kuan, Nahadlok kang mo report kay ni ako, Rexon. Gawas una dito, Teresita. Okay. Ayaw yun pag tumo-tumo, ha, Rexon. Karon na. Kita na lang duha, Rickson. Isulti na ang gusto ni mong isulti. Nagitaan na ba ninyo ang tinuod kong anak? wa pa, Tito. Pero may importante kong i-report ni mo, Tito. Unsa man ka na, Tito. Rickson. Kuan ka nang, sa akong pagpaingon ni Nisbay, akong nalantawan ang sakinan nga gimaniho ni Noy Digoy daplin sa karsada. Unsa. Og nakita na ko, si Layla nga kauban niya. Ugod sa may nagapa-interesting niya ng mong balita, Rickson. Ang akong nabati nga ilang gipanagsultihan. Kayon sa man ng imong nabati, Rickson. Ilahos na tanan og sulti. Tito, nabati gyud ako nga may gisabutan sila bahin ug bana. Magminyo na sila ila, Tito. Ug si Noy Digoy ang may pasalig nga mangita og iyang mabana. Muna, Tito. Doon na sila daw ang plano, Tito. Sila ilalibat og si Noy Digoy. Ug ganong magminyo man si Layla. Nabati mo ba ang uban niyang gipanulti? Wa na, Tito. Kay mas importante man ang akong nabati. Nga si Noy Digoy ang mangitag bana para ni Layla. Relax na lang, Layla. Itog yan ako ang tanan, ha? Basta, Sir Diggs, ha? Ayaw, pagpili ang ako mabana. Oo, lagi. Hindi na ito mag-iskot bahay niya na kay ni Anatas bahay, okay? Si Ma'am Teresita. Digoy, Layla. Maayo kay ni anak ka po. Ma'am. Nansa ka, tita? Unsay tabo. Ma'am, unsay problema? Nganong, Tita. murag tanaw na ko, murag kakuya po ka. Tita, si Rexon sa kwarto ni Luisito. Doon na siya isumbong bahin ni mo, Layla. Unsa? Agoy! Ay! Naunsa man yung kinabuhi. Mura biya tag gilakangan og agtaan eh. Nang sunod-sunod man yung mga problema na hinuon. Lakaw, Layla. Sudla na sa kwarto si Luisito. Aron makapangatarungan ka kung unsa may report ni Rexon bahin ni mo. Ma'am Teresita, murag ayaw lang tingali. Unsa? Huwag ganang dili man, Digoy. Wahi naming niabot. Naka-report na gyudton si Rexon. O kung dili makauyon si Sir Luisito, sa iyang report, ipatawagin niya si Layla. Maugod ka na. Ang nabatian mo, kailan di pa nagsultihan. Maugit ito. Klaro kay ang pagsulti ni Noy Digoy nga siya ang mangitag bana anak ng Layla. Ugod sa may hubad nimo sa maong kasabutan. Kuan, nangitag katambayayong si Layla dito sa plano og dautan nimo.
tungod kay nagtuo ka nga mangingilad si Layla. Anak siya banggiit ang tulisan, Tito Luisito. Busa, dako may posibilidad nga gikuptan pa siya sindikato karon. O ganong si Digoy man ang ipasalig nga mangitag iyang bana. Aw, mao man ilanan. Nga konsapo sila. O nagtuo ka nga membro ng sindikato si Digoy. Mao ba, Rickson? Ha? Maunay na sa mong nahuna unsa. Kuwan dito. Huwag yung laing masuod sa akong utok ini. Gawas pagduda. Laliman ka? Pangitaan ni Noy Digoy ug bana si Layla? Buti pasabutan na dito. Nga banang sinabutan. Unsa magyoy gusto ni mong ipalutaw ni Rickson? Gusto kang ilaro ni Layla ug Noy Digoy, Tito. Ugod sa'y naa si mong nahuna karon kung ikaw pa ang niya sa kundapit. Unsaon ni mo kini sa pagsulbad? Tito, kinahanglan palayaso ni mo si Layla. Mangingilad siya, Tito. Ang imong katigayunan ang iyang gustong kuhaon. Ug nangita siya bana nga makatabang niya sa pagpangilad ni mo. Di ba nagsabot naman ta? Nga unya na nako palayason si Layla kung may madaha ka ng babae nga maugyod ang akong anak nga libata. Pero, Tito, naglisod mi si Venus, Tito, eh. Gigukod mo ganun mag-iro ganina. Kung mao, musurrender na mo. Dili ba sa Tito? Pero, ang ako lang gusto karon nga mahibaw ka sa plano ni Layla. Auga si Layla, Rickson. Pasunla din sa kong kwarto si Layla, karon dayon. Ikaw Sir Diggs. Sir Diggs, ipagawas na ako daan akong bag sa kanabatong paglaya, Sir Diggs, no? May nang andam na lang ko daan. Ay, naunsa ka man tao, Layla. Oy, relax lang. Kadali ba ni mo nga mulayas? Oy, naunsa ka man tao. Layla, pabuto na lang nato nga mugawa si Rexon. Kung sa man ang iyang report ni Luisito, ado na yun na resulta dayon. Hoy, Layla! Kagwang. Sulon ka sa kwarto ni Tito Luisito. Isong ako ni mo. Mga na ni. Layla, kalma lang yun, Day, ha? Naarami si mong luyo. Luyo. Ayaw na lang pagpaluyo ni Layla Noy Digoy. Layla, dali na! Ay, Sir Diggs. Isapin akong kabuhi sa order, Sir Diggs. Sunda si Rexon, Layla. O pangatarungan na lang yun dito kutob sa mahimo. Ibaw ko, bright ka. Kamitang utok. Utok! Ano di ka? Malayas ni Nipita. Kamitang utok! Naunsa ka ba, Digoy? Nakisgot ka man hinuog layas? Kuan, ako na nang nalitog ka. Kinahanglan magbumagunaw na siyang daan o patik nga sitwasyon. Pero makaandam siya katarungan ba? Kay klaro kayo nga gidaot siya ni Rickson. Layla! Ay! Dali na! Oo, lagi! Nanaoy! Sus, kaya ba yung napayo, binangkal aning Rickson? Ay, Digoy. Kung unsa may resulta ni ining pagpatawag ni Luisito kang Layla, ayaw gid ko giapil sa atong sapot, ha? Ma'am Teresita. Dili taon, oy Ma'am Teresita. Di na mahitabo. Andam ko magpapriso nga ako ragyo tumudugalan kanino. Ma'am Teresita. Gikulbaan na kang maayo diyan, no? Waman! Ngayon kulbaan man ko. Nga-ready naman sa kong mulayas. Andam na akong bago, eh. Mayuha gani mong mutabon si mong nervyos, oy. Hoy, Rickson. Ikaw lang ang angay nga mahadlo kung palayason ka dinhi. Kagili kanad kalisod. Pero ako, naanad ako tuslo bugasin, oy. Okay na kita ako. Kung mabalik kong tuslo bugasin dong. Tanahon ta lang ron. Kung unsay resulta ini. Nga na nasunod sa kanako. Ako naman kagipatawag ni Papa. Kitang duha ang gusto niya pagigsultihan. Sige. Ikayabli na pultahan. Og, ayuha yun ang imong acting diha. Sa mukha ni mo, oy. Sige, pinamhin ang diha. Uy! Kisira sa maldita eh. Ang cellphone. Si Venus ang nanawag. Hello? Rexon, love. Nahibaw na ko kung asa na to sunod pangitao ng anak ni Tito Luisito. Unsa? Venus, unya na na ha? Kay mag-atubang kami si Layla. Ha? O si magatubang? Husayon mo? Manawag na ko nimo. After 30 minutes, kinahanglang manawag
Hello pa. Unsa man pa? Mulayas na ko. Hain si Rickson. Ay, nara sa gawas pa. Akong gilak ang pultahan. Kisaba, kis kuluyo. Karon, siya ron. Lakaw. Ablihi siya. Pasod lang. Yes pa. Murag, nagdali mo to si Rexon. Unsa magkaday na itabos na kumbay? Klaro na kaayo. Nga makita na gid among anak ni Tito ining lugar nga among sudlo ni Rexon. Sud na, sir. Ikaw ba libata ka? Ops. Libahis, geng na. Kalma lang. Ano mo puntahan, ha? Ay, Nes Papa. Sabi ng sutukot. Rickson, Tapos ikaw, uy. ayaw yun nagdapati si Layla, ha? Tito, Dali na, uy. Mudoon na tas kama ni Papa. Araw mahuman na ng problema, ha? Tito, nakita ang nagkita mo dito, ha? Kung unsa ka maldita ng bayan, ha? Relax lang, Rickson. Kinang, unsa man gid ituyo ni mo na ako pa. Rickson, sultihi si Layla sa mong nabati. Siya lang ipanagsultihan ni Digoy. Di pa nasultihan? O, Layla, nabati ko ka mo nga nagsulti. Gusto kang magminyo. Unya, si Noy Tigoy ang mutabang nimo sa pagpangitag, mubarog nga imong bana. Gisabutan ninyo si Tito Luisito. Unsa? Sige. Pamakag yun, Layla. Nagtuo ka nga, way nakabati sa inyong panagsulti, no? Matingali nga nagpalayo gin mo din isbay. Sa? Niyabang na ka? Tito, patawa na ko dito. Ito nagay pagkapraning ng bayhana. Patawa man og mabuking. Ayaw pagbuot. Nakatawa lang ko ni mo, uy. Nangugat diha ay. Ito, tanawa, Tito. Yaga og yung bayhana. Praning yun. Rickson, ayaw kalimot, ha? Nga ako pagyapong anak si Layla. Busa ayaw siya nga ligpraning sa kung atubangan. Oh, Tito. Samtang di pa mo magkada sa tinuod na kong anak sa kung atubangan, si Layla pagyapon ang akong ilong anak, Rickson. Tito. Ang sabot, Rickson. Tito, kung mauna. Pasagdalan ni mo si Layla og Noy Digoy nga ilaron ka. Mangita siya og bana nga mutabang niya sa pagpangilad ni mo, Tito. Nga nung nagkasulti ka mo si Digoy bahin ini, Layla. Ay, kuan. Kanang na-stress man ko pa. Kay paminyuon man ko nimo. Hoy! Ay, patang sulti, oy! Nagsulti siya sa tinuod, Rickson. Unsa? Akong gusto nga magminyo na si Layla. O gihatagan ako siyang usa ka semana sa pagpangita ug mabana. Unsa? Pero nga naman, Tito. Kanang paminyuan man ni mo si Layla? Aron do na siya'y katimbang sa katigayunan nga kung ibilin niya. Unsa? Dili ko pa unta kiniisulti ni mo, Rickson. Pero, imo ning gida dinhi nga isyo. O nga sultihan ta na lang ka. Nga minyuon na nako si Layla. Aron do na siya'y kaabag sa pagduma sa katigayunan nga kung ibili niya. Unsa? Kung gusto ka, tabagi si Laylas pagpangitag mga sawa niya. Kanang tarong ug utok ug mahalon si Layla bisag libat siya. Uy, mahigugma ng bayhana, Tito, oy! Sakita sa di mo manulti, Rickson, uy. Gawas na, Rickson. Naarani mo kung tabangan ni mo si Layla sa pagpangitag bana o dili. Ikakang. Isuga sa rin ng Rickson pa, uy. Manglagpot mo sa to espiritu kung maunay mamundak. Pasag dilaguna na si Rickson. Na-spoiled lang na siya sa pag-atiman ni Teresita o sa iyang yaya. Kining pa,
Kuan, mahimog buhang yun. Unsa man na. Kanang, di na lang ko magminyo pa, oy. Dili mahimo. Usbon ko. Kinahanglang magminyo ka sa di pagkumamatay. Ugwa na'y magkapausab, anak. Makalagot! Makalagot! Ay! Anong bisakot sa malay ipabuhat ni dito na mo eh? Musamot ang gara ng libata. Makalagot, ay! Makalagot! Makalagot yung kayo ng tanang nahitabo karon. Ay! May pagmatog! Kalma lang, Rexon. Ay! Tita Teresita! Niyam ni ka sa kwarto. Gusto lang ko makiksulti ni mo. Nakita lang. Bahin sa unsa man, tita. Imo na sa kong balitaan, ug bati nga balita. Rexon, ayaw naglisod-lisod ang imong kaukalingon. Ako'y naluoy nagtanaw ni mo, iho. Nga tungod sa imong kaisog, malayo ka na hinon sa kasing-kasing ni Tito ni mo, Luisito. Unsa mo giniangay akong buhaton, tita? Huh? Kung ikaw pakadres akong dapit, malipay ka? Nga kanang libat, nga kalit lang mibuto din ang maghaw din Oh, pasag di lang una si Tito ni mo, Luisito, Rexon. Pero kinahanglan sultihan ko ni mo kung unsa may gisumbong mo ngadto sa imong Tito, Luisito. Ako rin siyang gisultihan, tita. Nga nagplanong magbinyo si Layla og si Noy Digoy ang mga itagbana ini. Pero, wala ko'y kalibutan. Nga ideya ding Tito Luisito ang minyoon si Layla sa dili pa siya mamatay. Tita, ano mo ninasud siyang utok? Nga ibilin gadto kang Layla ang tanan niya katigayunan. Nga naman, tita, nga dili man niya anak. Rexon. Wag ko makasabot ko nun sa iyo'y nasud sa utok ka na Tito Luisito. Sulti ko sa tinuod, Rexon. Nasuko ka ba? Nga dili ikaw ang gibinlan ni Luisito sa iyang katigayunan. Di ba ganun ako masuko, tita? Kung tinuod pa na yung anak si Layla. Pero, impostor ni tita. Anak ng tulisan. Pero wag yapon siya mubakwi sa iyang plano kang Layla. Tungod kay wa ka pa makada sa tinuod nga anak ni Luisito. Lisod ka ni pangitaon dito eh. Kung gusto ka yung makaambit sa katigayunan ni Luisito, Rexon, kinahanglang makigsuod ka ni Layla. Ayaw siya kontra, ha? Dili, tita. Musurok yun akong dugo ng Layla. Sus, abi na ako palayasan akong papaluisito. Pero, naunsam to siya? Ano yung magitaong ko paminyoon, oy? Huwag ba ka na malibog sa papa, no? Tungod sige pang inom nga tambal. Digoy. Ma'am. Ano naman? May problema? O sa may plano ninyo ni Layla, kinahanglan ba yung mangitag lalaki para ni Layla? Oo, ma'am. Ako ba yan? Happy na ba ko magduda nga nalibog na si Sir Luisito anang iyang mga desisyon. Oh, bunga na gid ka na siyang sakit, Digoy. Pero sa ako ba yung tanaw, ma'am? Magdugay pa man na siyang mamatay. Kay mukhaon pa man. Oh, unsa? Doon ako'y nakita ang himat yun sa among dapit, ma'am. Di naman mukhaon. Unya, kada adlaw, maghikos ang lawas. Niya, nagkaluspad. Nagtagway kada adlaw. Unya, namo kadaot. Pero ka na si Sir Luisito. Mukhaon pa man na. Oh, Digoy. Dili na lang una ta maghuna-huna nga mamatay siya. Ang buhaton mo karon, mao ang pagpangitang mabana ni Layla nga ikasabot mo. May nasabutan na kami si Layla, ma'am. O gonsa mo kini, ha? Kuan,
paminaw ha. Mm. Mao ni mo nasabutan. Mm. Mangitag kog bayot nga lalaki, dagway ba? Bayot kay ba? Ha? Pero kanang laki dagway. Pero bayot. Niya suiluhan lang siya aron mo barug nga bana ni Laila. Unsa? Mo ni bagong nahitabo na sa bahay, Ratson? O, Venus, paminyo ko na sa ni Tito Luisito si Layla. Unsa? O niya? Kisam si mga sawa ng libat? Kami ang papangitaon. Kawa may uyab ang libat. Unsa? Huy, Ratson! Dili ka na pikos tambal giinom ni Tito Luisito ang iyang mga desisyon karon? Basin tripping lang na. Ambot lagi, oy. Nagduda naman sa kuya ng iyang gipanghukman. Pero, di man gud siya masupakod. Makalagot! Og, ni apay laing makalagot. Unsa man na? Si Layla gud ang iyang binlan sa iyang kabtangan. Kung dili na to makitan ang iyang anak na libat. Unsa? O kinahanglang magminyo si Layla. Aron doon ay makatabang niya sa pagpalambo sa katigayunan ni Tito Luisito. Wala ko hiskot, Venus. Ratson, dili na mahimo, uy! Musalig og estranyos, Tito, aron mo tabang sa anak og tulisan nga si Layla? Oo, lagi. Klaro na lang, Ratson. Nabuang na si Tito Luisito. Unsa? Kaya iya mga desisyon karon, resulta na siyang sakit o sa tambal nga iyang gipang-inom. Posible sad, no? Pero ang problema, kay consistent siya sa iyang gipanulti. Naliman ka? Usa ka semana ang iyang tagal ni Layla aron mangitag iyong mabana. Ug hangtod ako, patabangon na niyang pangitag mabana ni Layla. O pag ganito mahuman sa itong papangita siyang anak, sugoon na sa kanyang mabana ni Layla? Pero, okay raman sad kung ako'y mangita. Unsa? Kaya nga no, may nahuna-hunaan ka nga ipabana ni Layla? Doon na, Venus. Ako siyang tawagan. Makikita ko niya. Erickson, usap na emergency ngayon mo tuyo na ako. Lingkod na, deha, bay. Aw, inom mo nag-usa ka beer. Para matuhog ni mo kung unsay akong isulti ni mo ron. Aaw niya na nang inom. Mas ganahan ko mamati si mong isulti karon. Bay, Hmm. unsa man ka? Wa pa kay huna-huna nga magbinyo? Wa pa oy. Unsa man ka? Magtigom pa ko oy. Kay ba bayag ka nga di ko sama ninyo kadato. Aw, kung gusto kang madato, tumana ning akong tambag ni mo. Unsa man na? Pangasawa si Layla. Unsa? Bay, naunsa ko ka? Maro na imong gitawag na ko. Oh, ano man eh? May katawanan ba sa akong gisulti karon ha, bay? Akuan, nagkalitan lang ko. Laliman ka, himuon ko nimong mga hantukay. O si Layla pag yun ang imong ipahantok na ko. Seryoso ko, bay? Iprangka na si Tito. Si Layla ang iyang binlan sa tanan niya katigayunan. Ug mas gusto ko nga ikaw ang mabana ni Layla. Kay higala ta. O kung ako na iyang mabana, o kung doon na ako'y kontrol sa kumpanya, safety ka, mao ba? Natural. Higala ko ta. Abi mo ba'y, ganahan kong Layla. Pero, wapas kong nahuna ang pagminyo. Kinahanglang huna-hunaon ni mo nga madato ka kung maminyo mo. Time pass, Sir Jigs. Asa ba kita ini paingon, ha? Doon ako ipakita ni mong bayot. Ha? Bayot? Bayot, kailan ni nako sa una. O siya, pwede na itong suluhan, maroon mga sawa ni mo. Unya, dili ka na babae pa kinako? Ato na nga mahibanon karon. Mao ni sinugdanan sa atong pag-audition. Kinsa ang mahimo ni mong bana? Makapili ka ta? Sa dili pag usa ka semana?
Direksyon, kini Dragod. Murag nakalitan ko ni imong tanyag na ako. Bay, huna-hunaan na lang ang imong ugma sa kumpanya ni Tito Luisito. Pero kung musugot ka sa kong sugyot, kinahanglan mo pirma ka sa tong kasabutan. Unsamsad na. Kung mahimo na kang bana ni Layla, bahinan ko nimo sa makuha nimo nga share ni Layla. Seryoso ka, Rexon? Tinuod yun nga, minyo ni Tito Luisito si Layla di bisan kinsa. Dili man tingali ni bisag kinsa, bay. Pero, ang klaro kayo, nga iyang minyoon si Layla. Ug ikaw ang akong irekomendar nga mga asawa niya. Ayaw lang ko i-recommenda, Rexon. Ako na'y bahalang Layla. Bay, di man usa ka semana lang ang gitagal ni Tito kang Layla sa pagpangita og bana. Ug kung dili makakitag pamanuno niya si Layla, usa may metabo. Oh, ha? Misulti ba si Tito Luisito siyang buhaton? Humanang usa ka semana? Ug kung wa pagyapoy mga asawa ni Layla? Wa mo sad siya gisul. Sir Dix, kanang mga unta din sa restaurant? Mukaw, yun, mukaw. Ano dita maikog mo istambay ba? Ako lagi. Yun na, tuwara siya. Hay, kanang bunguton? Paano mong giingon nga bayot, Sir Dix? Mauna si Silmo. Sino? Silmo! Kumusta ka na? Oy! Ito digoy! Ikaw inom? Sila no? Ako kini, may tuyo ko ni mo, Silmo. Pasamag ko, uy. May tuyo ko. Saan sa may toyo ni mo? Tito digoy. Kining, unsa man ka? O pagka magpailis og French fry? Wala, oy. Papaintaon dito digoy, oy. Palis ako una-una. Kay, sumdi, mausap pa dayon niya ko. Saan na mausap ko niya magpa-French fry. Bayo. No. Importante nga lalaki pagka sa lalaki anang imong porma. Okay? Formal lalaki, ani. Hindi ba naman kanako nga? Kiba magyog ka nga, doble suwab bang ko tito, ha? Ay, tuod. Kinsa man ang gwapa ngay mo kauban. Hello. Siopa. Ay! Akas Layla. Ug lipat ko. Naka-shades lang, manggwapa ko si Mutanaw. Niya ha, aron maklarong tanan, kuhaon na ko akong shades sa akong libat nga mata. Hi! Grabe naman sa nimoy. Ay, bangag sa ilo. Ay, ba't yun ay kaday? Okay. Paminaw. Silmo, magsabot na ta sa angay na itong buhaton. Angay na itong sabutan, okay? Kining tito, ha? Sisil na ko karon tito digoy. Ay, bangas ka. Sisil! Ay, nagbil mo! Ay, natawag ko, pagamita ng ngan sa akong amahan nga. Maurigi, iyang gipasunod na ako. Sa ito pa, nga lalagag sisil. Sisil mo dool kay Santil mo. Sige. Sisil, diretso na sa Montoyo. Paminaw, ha? Suiluhan kag dako ni Layla kung imo siyang pangasawa mo. Unsa? Oy! Laruhan na, Tito Diggs. Oy, kaluod ba ng imong ideya? Oy, ako, magminyo? Paminaw. Magminyo ka sa papel lang. O makadawat kag dakong sweldo. Oo niya. Kining, lalaki gyud ko. Lae masab kayo magbinayot gihapon ka. Kinahanglan lalaki ang dating. Lalaki gyud ka. Kinahanglan makigsulti kasamahan ni Layla, lalaking lalaki. Uy! Lalaki. Oo, mata ako, lalaki matay ako. Lalaki yung ko da, oy. Kabukat sa ba ng misyon ni mo? Imong hatag na ko, Tito Digoy, oy. Di ka ko magsuka-suka kung magduog me. Uy, excuse me. Di maganda magdugod. Ha? Kaya di na magitinuod nga minyo ta. Atik-atik lang na ato relasyon. Pero, aron makabahin kag dakong kwarta, kinahanglan pakaslan gini mo si Layla. Oy! Bangag sa ilong! Daoy! Gubaas! Kapalaran sa bayon!
Relax, relax. Oh, okay. Okay na ko na, eh. Sige. Mga asawa kong Layla. Pero, bay mo, kinahanglan patuon ni mo si Tito Luisito, ha? Nga seryoso gud ka? Magkapahibong sa ng hukom ni Tito Luisito, eh. Laliman ka. Nga kalit lang niyang paminyoon si Layla. Di gud siya masabot. Mura na siya giango-ango. Uy, hihini lang sab na nga nimong sinultihan, eh. Sige ba, ha? Ikaw na'y bahala nga mo diskarte ni Layla. Total, nakasugod na makaghatod yes ba, eh. Pamistain na din siya. Haskang laaya, ani. Mura man og dili gyud ako maton nga magminyo ko, eh. Unya, payot pa yun. Laila? Ay, Laila, may bisita ka. ha? Kinsa man? Duha man na sila. Si Bimbo ug si Selma. Usa? Nagdungan ang duha? Kaysa may unahon ni mag-atubang, Kana lang si Silmo, tita. Dayon, isunod ako si Bimbo. Layla, mayo kay wa magdugay ang unang namisita nimo. Ay, di mong kay mi saod good. Mao nga, wag mi istoryahan kaayo. Tod, ngano ni amang ka, Bimbo? Laro naman tingali kayo kung anong niya ako. Natural, ikaw nga kong toyo. Ug doon nagigkoy tinago ang toyo nimo, Layla. Nasa? Wala, uy. Kulbaan mo sa daan ng imong sinultihan, Bimbo, uy. Naliman ka ng tinago ang tuyo. Alaw, ma. Sige na. Ipabuhagay na ng imo tinago ang tuyo, diha. Manguyab lagi ko nimo. Mamuyap ka, Bimbo. Kano sa lang ka magkahuna-huna, ana? Sa unang mga adlaw nga nakita ta ka. Bimbo, saboy. Mura man sa tagmalipong inikalit inimong panguyaban tagkalit. Huwag siya ko magdali ba? Hatagan ako gigayon nga magkabisita nimo din eh. O makiksulti nimo sa opisina, ha? Okay. Pa, good morning. Maayo kay niya ka na, Aw. Layla. Buntag naman pa. Kinahalang unahon kiti ka. Babati una, Layla. Ha? Unsa man na pa? Kutob sa lalaki nga gustong mga sawa nimo. Kinahanglang makisulti nako. Ako ang mukilatis sa mga sawa nimo, Layla. Unsa? Maminyo gid kaha si Layla? Kinsa masab kaha ang pilion ni Luisito sa duha ka na misita ni Layla? Si Bimbo o ang nagtakubang lalaki nga bayot? Mga higala, ginapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning sugilanon. Layla, libat, dalit kanato sa RMN Drama.